and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Ano ba mo? Ipalapli! Ano ikaw kuya? Tanawan ninyo! Walay 15 minutos! Mabalik gina ba? Padaplin mo! Mabalik gina! Padaplin mo daan! Padaplin! Si Paeng! Patya! Music mo, boy! Patya! Dito ba? Sa obra magpatay kuya? Iyop! Iop di! Iop ang music! Way magpanik ha! Padaplin lang yun! Padaplin! Way magpanik! Padaplin mo! Ipagawas ang trapal mo, boy! Patabag sa mga lalaki diha! Ipagawas ang trapal o higot sa mga poste! Dali ah! Aron kung mahug si Paing, doon ay makasaho niya! Dali ah! Tara! Usam na silang simok. Anong kalit na silang nagkagubot? Sa may ilang gihangad. Sa day na si babaw. Ha? Di sad ko kahangada kay suwaw na kang adlaw. Di lagi ko mupahawa din eh. Kanina nagsumba sila. Unya, karon kalit na nga nagkagubot. Uy. Nasa lagi pagawas nga dakong trapal. Unsa umuskan ang nila? Paspasor ba nilang miliho? Unya, sige gyapon sila hangad. May nag-short kong tarong. Maniid lagi ko. Unsa imong nakita, Paeng? Ma! Nagkagubot na sila, ma? Ha? Nga naman. Ambot! Videohin na lang, aron makita gid ko nun sila gibuhat. Sige. Akong bidyuhan. Asam to ko cellphone. Unsa mo ka na ilang gihangad? Nga nung nanyagit man na sila? Hello, namarog man ako malhibo anang Paeng nga naglabyog-labyog naman na yung gipatungan sa nga sanga. Uy, okay na siya diha? Nahambot lang yan na Paing. Ano man na taon siya diha? Uy, nagunsa man na siya diha? Agoy, iniglugti na yan lang sa nga. Diretso magina siya kahagsa sa ubos ba? Dalian ninyo hikot ang kapal! Hugdan ninyo maayaw! Okay na kuya! Hugdan ka na! Sige. Relax mo ha! Relax! Dili magpanik! Okay, ano na lang? Ato na lang atangan. Kano sa siya nga, matagak! Lisura sa kuha sa akong cellphone sa akong bulsa eh. Iyawan kung makabuhi na ko ining akong gikuptan yung sanga. Uyog ang sanga. Napatay! Murag nilugti ang sanga! Masa mo tayo lagi? Ano bali ang sanga nga akong gikuptan? Mahakma ko! Palaplini tao ninyo. Ayaw ko tapok. Ayaw na yung tapok eh. Palaplin. Dahil hindi na makaginawa. Ay. Sige na. Kana. Buhay na siya kuya? Buhi. Ako maglihok? Buhi na oy. Nakuya pa na. Alo, tungod na sa kakuyaw o kakusog sa pagkahagbong niya. Ayaw gani kaya nagkaroon na yun kagtrapal kuya sa? Unsa man ni siya oy? Paeng! Oy. Ala. Agoy. Asa man ang sinasabit? Ginoo ko. Nganong naamasad ka diha nagsabel? Hala! Nagpatong si Esparel! Nagsabel. Ganong bipatong may taon ka oy. Ikaw na sad ang mahagbong. Nang! Nagsabel! Itaw na! Mahagbong ka niya, Nang! Anak! Buhi pa ba na akong anak? Ha? Buhay pa, Nang! Pa ba na? Buhay pa! Nang! Mas ikaw ba niya mamatay kung ikay mahagbong diha? Nang, ayog luhag nang ha. Katkaton na ka diha ron kaning nang. Ay, naunsa naman oy. Buboy. Ipagawas ang ladder. Ako magkatkaton mo? Ako na oy. Ipagawas tayo ng ladder.
Oo naman. Iimlan ng tubig na sa bilo. Hala, ikaw na lang gunit sa baso, Bia. Ha? Kaya nagkurog yung taon siya ng sabil, ikaw na lang gunit sa baso. Sige. Nausik ang tubig. Ang bilang ng sabil, be. Ako na lagon sa bas. Ay! Papsop! Sorry, Mok! Hala, sorry gid kayo, Imok, ha? Nakaligo na noon ka. Okay, Rabia. Laoy Hindi, pa sa nagpapala kayo. Oh, salamat, boy. Ay. Biyan, bebe. Oh, kabaho ba sa dining labakaraha, oy? Ay, sorry kuya. Bag-o na akong gitrapos ang ilok. Haskang! Usaman pa, Ing. Okay na ka? Are you okay? Okay na, Mok. Okay na, Mok. Kinamok, ha? Sigurado yung ka, Paing, ha? Bitaw, Ing. Okay na gyud ka. Okay na lagi ko, ma. Sura niya. Salamat ninyo, ha? Labi na ni Momok. Salamat. Away sa pa yan. Ing trucks. Ha? Ito na, ma. Mamaulit nito. Unsaon man nato pagpauli. Mapaulit, ha? Asa man taagi? Ha? Kuan? Karang... Asa man taagi, ha? Indot sa kayo mo, di mo magkasinabot imbis mo Time mauli ba? pa, nang. Ngano nanguta naman kaasa agi, nang? Naaman ang cable car ni Imok. Diba? Pwede ra David mo sakay, Imok. Pwede ra. Nagalis pag yung manguli mo eh. Sakay, pwede na kayo. Lain masa kayo, pasakon mo na ako sa paril o ihagbong sa inyong tugkaran. Oh, sakay mo. Okay? Okay, sakay mo. Why problema na? Wa na kita, ma. Di na kita kaapas na Imok. Ay, napun-a naman sa gani nga itong utang kabubuton, ya. Imo maning saba. Ah, Ngano bitong nikat-kat kas patayng punuan? ay, kasuko na ko, ma. Kasuko. Sa una hitabo naman na. Uy, Oh, ngano ka? Nikidlap man gud kalit ng imong mata. na ako'y idea, ma. Unsa man na? Musikit na lang tang Imok. Ha? Buot nimong ipasabot nga mo surrender na lang ta? O magpaulipo na tang imok? Pero magkakwarta ta, ma. Unsaon man? Tungod sa kong nadiskubrihan niya, ma. Nadiskubrihan? Unsa may imong nadiskubrihan ni Imok? Ha, Paing? Ako? Ako makatagan? Oh, Ngano nakaingon man ka nga makatagan ko, Ing? Kano sa man ko nakatagan? Ha? gahapon ko. Ing. Mok. Kung wa pa ni mong matag-an nga, mabali ang sanga nga akong gipatungan. Maluwas ka ko ninyo. Tingali, patay na ko. O di ba, baldado na kung wa pa ni mo matag-an ang akong paghahagbong. Baldado na ko to. Pero kamo, nahibaw ka. Ha? Nakatag-an ka o nakapangandam dayon mo. Maliit na bagay. Di man to tag-an, Ing. Hmm? Klaro magiga ito nga mabali kay patay man na nga punuan. Patay ng punuan na. Ha? Laya na. Ug ang sanga nga imong gipatungan, gabok na. Natural nga muligti. Kung patungan hangtod babali. Muna nahitabo nimo gapon. Mok. Oo, tinuod na. Pero ang eksaktong oras sa kong paghahagbong, di na makalculate, oy. Imo gitong natag-anan. Timing ra to, nun sir. Di lagi, mok. Parehas na gunas imong pagpanambal, gut. Ikaw mismo miingon nga, di ka mananambal. Pero nga nung doon naman sa'y naayon mo. Sulagma lang gyapon na.
dili na sulagma, muk. Doon na gud kay, doon na ka na. Doon na kay abilidad. O kanang imong abilidad sa pagtag-an sa umaabot nga panghitabo, wa na nimo madiskubre. Ako pa'y nakadiskubre. Lawgawa ning paing may. Di ba yagid maminaw bisag yun sa nakong pasabot? Mo insister gid siya nga doon na lagi kuno ko'y abilidad sa pagpanagaan. Murag may punto sa baya si Paing kuya. Otro masaka boboy. Taka naman taon mo eh. Klaro man gagayto nga mahagbong siya oy. Unsa man taon mo eh. Ha? Tinamban na magigayto nga pagkakwenta ha? Unya. Nga nung may igo o man laging oras kuya nga nakamuntar Mr. Pal, una siya nahagbong. Ha? Oh. Kaya kabantay man ko niya. Ako nang na-estimate nga matagak gid siya kung mabali na ang sanga kay nabugatan na niya. Mao gani. Natag-ana ni mo. Taskang. Ug murag sakto si Paing kuya. Nga pareha si mong talent sa pagpanambal ba? War sa kamahibaw nga doon na basta dahi kay talent sa pagpanagan. Oh. Ha? Kung sibuti pasabot ni mo, Buboy. Nga gawa sa pagpanambal, managaan sa go. Uy, pahuway mo, oy. Di na tamaindi nga na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!